In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Loop back on. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, by the light of the Holy Spirit, you instruct the hearts of thy faithful. Grant that by the same Spirit we may truly wise and ever rejoice in his consolation. Through Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mary, seat of wisdom, pray for us. All the angels and saints, pray for us. Saints Peter and Paul, pray for us. Saint Augustine, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maison maayong gabi kaninyong tanan. Once again, aninasap kita sa atong catechesis ug sa atong apologetics nining kagabi una, no? Nindot sa dagatong pag-isgutan karon, no? Sibo pudi sa atong mga gipang sa ulog karong mga higayuna karong adlaw. Okay. So ako din gi-shout out ang atong mga viewers, no? Kumusta maisuon ang inyong adlaw alang sa mga nangamatay? So hinauta nga nakabisita mo sa inyong salunganan sa inyong mga mahal sa kinabuhi. So ganina sa grasya sa Ginoo nakauli sa Dios amo, nakabisita dito sa lubnganan, nakahalad tag mga pagampo sa atong mga mahal sa kinabuhi. Kumusta hinaut unta nga sa atong pagsaulog karon sa nining adlaw sa mga nagamatay. Aduna sa tingali dako nga kalambuan tungod sa atong mga nahibawan na palawom sa atong pagtuo isip mga Katoliko. Okay. So sa mga naguna natog tanaw, no, si Sister Bernarda Ibarzabal, thank you for being always watching our lives. Thank you for sending stars. Si Lawrence Garcia Rosales, maayong gabi Father, unsad ay sakit ni Father Alex. So ako din ka-post mo ko ganina, so ako din ipa ni kanang magulano na tong ipahibalo sa kamatayon ni Father Alex Oxtero, ang usa sa atong mga sinaligan o buotan nga pare sa Diocese of Talibon. Namatay sa ganinang kaadlaw. So connected man to sa iyang heart, dili pag koy konsuito sa iyang sakit. So he was hospitalized tingali mga almost a month. So mo nay wala ko ka sure sa final yun nga say kuan yun sa iyang gikamatyan, basta kay dunay complications yung heart. So Mary Ann, condolences, no? Condolence mga pag-umangko ni Father Alex. Natanato si Mary Ann atong yan po ang ilang pamilya. Mian ang Tibok Diocese nagsubo sa kamatayon sa imong tiyo, no? So si Ate Analinda niyo maayong gabi kanunay po nagtanaw na to. Sister Blisilabos Politico, good evening Father Greg, sa tanang mga kabagting, sa lahat ng mga kabagting watching from Poste 118 San Roque, Philippines. GP Mitch Alvaro Carisosa, good evening son.
Okay. So ato dengi pahibalo no nga usa sa among mga pari diri sa Diocese Talibon, si Father Alex Oxtero, ang among Diocesan Director sa Diocesan Bible Apostolate. O niya, kauban mi ani, one time assistant ko niya. Kaya napuli ko niya as Diocesan Biblical Apostolate na Director, pero gi-focus man gyud ko sa Catholic Faith Defenders ang Director. Mao na nga gibalik pod si Father Alex sa Bible Apostolate. So presently si ang Bible Apostolate Director, ug mao ni ang hitabo karon, no? Saon man nga mao man gyud ni ang realidad sa kinabuhi sa tao. So condolences sa pamilya. So mga igsoon, ang atong tema nga paghisgutan karon, unsa may mahitabo human sa kamatayon, or what will happen after or during and after death. So ang kamatayon nga gisabot nato is the separation of body and soul. That happens. Mao ni ang atong gituuhan mga igsoon. Unya unsa may mahitabo, kay tingali daghan sad nga mga lahi-lahi nga pagtuo nini. Asa man padulong ang kalag. So kay para nato datong mga Katoliko, sigon sa gipadayag sa Bible, death is the separation between body and soul. Anya ang the body, ang lawas, ilubong nato, mahimong mubalik sa sabog, ug ang espiritu mubalik sa Dios. And that is biblical. Again, sa Ecclesiastes 12:7, no? So Ecclesiastes 12:7. May siguro nga ato mabasa kay ato maigsuon pud nga mga laing pagtuo, murag di sila ka tahas kung walay bersikulo. Muna nga giklaro diri nga, and the dust returns to the earth as it was, and the breath returns to God who gave it. Ang breath nini mao kini ang soul, the spiritual soul. Sa tupad separation, this is death. Okay. Mao nga si Kristo sa iyang kamatayon mismo, ningon siya, Pater in manos tuas commendo spiritum meum. Okay. Father, into your hands I commend my spirit. Then namatay ang atong Ginoo. So klaro kayo ang separation. So ang kalago, ang spiritual nga bahin sa tao mo separate, and that is death. Karon asa man padulong ang spiritual soul sa tao after death. So mao ni nagkalahi tingali sa ubang pagtuusan. Pero ang atong Catholic understanding and teaching, moingon kita, no? Kay kinahanglan nga ato ning maklaro sad nato, kay basig do na sa mga Katoliko nga wala pa masayod unsay kuan ani, unsay pagtulon na sa simbahan. Alang nato after death there is an immediate destiny. Immediate destiny. Ang uban, I don't know, ako ka-sure sa uban nga ang kamatayon mo ang nawagtang lang ang consciousness sa tao, as if natulog lang ang tao. So may close lang siya na mo nang tuwa sa lubnganan, na madugta ra siya didto. Tinuod ba kaning ilang gisulti. Ug atong susihon ang Bible, kay mao man gyud ni ang ila kang tuuhan. Dili sibo sa Bible kun maingon nga ang kamatayon
apil ang tibok tao gyud tuwa sa lubnganan. No, ang kamatayon mao ang pagkawagtang sa imong consciousness. Ang pagkawagtang sa kinabuhi mao ang pagka malfunction lagi sa tanan nimo, murag nawagtang. Pero klaro nato sa Ecclesiastes 12:7 doon ay panagbulag sa espiritu og lawas. Okay. Mo na nga moingon ang atong pagtuo gitudlo sa atong simbahan ug mao ni ang makita pud nato sa Bible that after death there is an immediate destiny sa tao. Okay. For example, katong thief, katong kawatan, no? During the crucifixion of Christ, niingon ang makasasala nga nagbasol nga kawatan gilansang uban sa Ginoo, Lord, remember me when you come into your kingdom. Okay. Unsa may tubag sa Ginoo. Okay. Hodie mecum eris in paradiso. Today you will be with me in paradise. Sa ato pa immediate yun nga karong adlaw, right after death, ang kalag sa maong mamatay yun, mamatay man to siya katong kawatan nga gilansang uban sa Ginoo, makuyog sila sa Ginoo in paradise. Therefore there is the separation between his spirit and his body, ug dunay immediate destiny ug kalipay kay paraiso man, paradise. So ang atong pundar ani nga kamatuoran mga igsuon nga death is the separation of body and the soul. Mabito si Kristo sa Matthew 10:28 ningon, ayaw kadlok sa makapatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Matthew 10:28. Sa to lahi ang kalag, lahi ang lawas. Hinundon nay sa labtunon sa ang Bible kay sometimes ang kalag giisip nga tibok tao. Mananga sa Genesis 2:7 paghimo sa Ginoo ang lapok gihuy pa niya, breathe, ug ang tao na himong buhing kalag, no? So doon na say mga sabtuno nato diha nga soul sometimes gigamit na sa tibok ang tao o gigamit gud sa the spiritual component sa tao. That's why in Matthew 10:28 giklaro sa Ginoo, body and spirit, mamatay ang lawas, okay, but the soul yun, soul mo na nga ingana ang mahitabo, then immediate man nga destiny. So gituhan na to nga ang destiny sa tao during this time karong sa atong panahon is tulo. Mahimo siyang malangit dayon kung siya ang aya na gyud way sala. Mahimo pud siyang maimpierno dayon kung dako na gyud kayo sa sala. Ug mahimo pud siya nga mapurgatorio gyud dayon right after death. Kay mao man ni wala makita sa uban nga human sa kamatayon is judgment. Okay. Kay unsaon man pagka dawat sa tao sa immediate destiny without judgment. Mo na nga si Kristo mismo, gihukman niya ang mihangyo niya, Lord, remember me when you will be in your kingdom. Hinumdumi ko kung tuwa na ka sa imong gingharian. Ang tubag si Ginoo karon dayon adto ka sa paraiso. That is judgment. Decision sa Ginoo. Na biblical man sad na. Hebrews 9:27. Hebreo 9:27. Kanunay naman nagibalik-balik nato, no? Nga human sa kamatayon, hukman ang tao. 27. Nato basahon.
Okay. And just as it is appointed for mortals to die once, and after that, die, no? After that, the judgment. So after death, ikamatay, will die once, and after that, judgment. So, ang prueba nga dunay judgment, tanawa to sila sa ruog ang dato. Luke 16 na, ay magbasahon na. Istorya ba na sa naghitabo nila sa ro? Dunay dato o sila sa ro nga kabus. Namatay sila sa ro, namatay sa dang dato. Unya, pagkamatay nila sa ro, dito siya sa kiliran ni Abraham. Unya, ang dato, nagantos. Nagantos dito sa Hades. O klaro nga kanang hitabua, that time is not yet the judgment of the parousia or the second coming of Christ. Wala pa mahitabo ang second coming, but they are destined already. Ang dato dito sa kiliran ni ang sila sa ro dito sa kiliran ni Abraham, ang dato dito sa nagsakit na. Unya, prueba nga kana dili pa na sa katapusan. Kay niingon pa man ang dato, pwede bang ipadala sila sa ro, kay hangyo mo to ipadala kay pabugnawan, yang dila kay sakit siya, yung si Abraham dili na pwede. So ug di na pwede bang paulion nimo sila sa ro, kay tuwa pa ko'y mga igsuon didto. Sa to pa naapay kalibutan, naapay mga buhis kalibutan, pero nagantos naman isi kay tong dato og malipayo na sila sa ro. So that is really proof that there is judgment. There is a destiny right after death. So may buti pasabot niya na kining dato nagsakit na, gisakit na, pero to napay siya maigsoon to as kalibutan. Kaya ubang pagtuo mga igsuon, human sa kamatayon, wala pa, natulog pa, ay pa ang judgment, inighuman sa inigbalik ni Kristo. So sa simbahang Katoliko, duha ang judgment. Kaya mo man igitudlo nganong sakiton man tong tawhana, kay katong datua sige man tong pista, way panahon sa Ginoo, way panahon sa pagampo. Sila sa ro pagkanon lang niya og momho, naganto siya dito. In between times pa na naganto siya, dili pa wa pa mahitabo ang second coming sa atong Ginoo. Kay niingon pa man siya, ni hangyo pa man nga ipadala sila sa ro, kay pawalihan tong iyang mga igsuon tuapas kalibutan, pero siya. So kung doon na magaling mga pagtulunan sa mga laing tinuuhan nga di Katoliko, nga moingon silang wala pa'y hukom, nasayop sila. Hebrews 9:27, ang Luke chapter 16, istorya ni Lazaro sa dato. O na Hebrews 12:23, doon na espiritong nahingpit na. Espiritu pagani hingpit na. So kung magpaabot pa ta sa pagkabanhaw sa mga lawas, ay pa malangit. Sayop ning giingon da sa Bible, no? Espiritong nahingpit na. So dunay immediate destiny. Kunya ang Ginoo sad o ang si San Pablo, no? Si San Pablo naghisgot siya sa Filipos 1:23, no? Ningon ang si San Pablo, naglibog ko nining duha, no? Ingon siya nga, naglibog ko, pero gusto kong, para nako, gusto kong muhalin ning kalibutan na, para ninyo makaayo nga magpabilin ko. Pero ug para nako, gusto nako mubiya ning kalibutan na ug makig-uban sa Ginoo, labi pang maayo alang kanako. So buhi pa ang uban, ang iyang mga katawhan, una gusto siya mubiya pero makig-uban na sa Ginoo. Sa ato pa, sa magadto niya sa Ginoo ug walay hukom. So destined na di ay, i-destino na sa San Pablo, no? Itong basahon ko no sa
23. Filipos 1:23. I am hard pressed between the two. So marasag naglibog siya sa duha. My desire is to depart. Mo depart siya and be with Christ. So mo depart siya niya. Kamatayon ba? Unya iyang kamatayon naman ngayon sa my desire is to depart and sleep in the tomb. Wa man siya mo ingon. My desire is to depart and be with Christ, for that is far better. But to remain in the flesh is more necessary for you. So duha ka hitabo. Magpabilin ba siya o mamatay siya ang makigubas Ginoo? So pwede di ay human sa kamatayon makiguban kas Ginoo, like the thief, like sa katong kawatan, no? Luke 23:43. You will be with me in paradise. Today you will be with me in paradise. Wa man mo iyo Ginoo nga you will be with me in paradise in the second coming. Wala mo ingon. So doon na di ay hukom, doon ay destiny sa tao. So sa ato nag-ingon, those who die in grace but have this sin, mga gagmayng sala, mo na gitawag na tuog, mo na idestino sa purgatorio. No? Ang gitawag na tuog linisanan. Kadili man pareha ang gibugaton sa sala. And God is a just God. Justice siya. Ang dakog sala, dakog silot. Ang gamay sala, gamay silot. Kung mga matay, pananglit duha ka tao mamatay, dili sila parehas og sala, dili sila parehas og silot. Gana ibisag mapurgatorio silang duha, di pod kanang hustisya gihapon didto. Og mas dako ka, mas dugay imong silot kaysa gamay lang, dali siya ma-purify. So mura ba nagmag-purify kag usa ka butang? So ang hugaw nga butang dugay gyud na i-purify. Panang tubig, for example, ang usa lubog, ang usa lubog-lubog lang. Dili kayo lubog. May pagkatinaw pa sa lubog. Inig-purify nimo diha. So masayon na i-purify ang tinaw-tinaw. Mausad na ang gibugaton sa sala, no? So ingana sa to pa klaro kayo biblical ang gituuhas Katoliko. No, kung duday mga pagtuo nga dili ingon ana, they are teaching against the Bible. So kay daghan na ba yung maingon nga Bible jud no Bible. So atong natubag ug unsa day mahitabo sa tao human sa kamatayon, ang iyang lawas ilubong man nato ug ang kalag mo separate ug mao nay makig-atubang sa Dios nung maghukom ug mao nay gipakita, mao nay gipadayag sa Biblia mismo. We hope nga makitaan po di sa itong maigsuon nga lahi o pagtuo. Kay I don't know sa nang tinuhan na nga ang kalag ko no ang tao ini kamatay mura sag natulog. So walay connect sa Ginoo. Walay connection sa Ginoo. Pero kita doon ay connection sa Ginoo, mo balik ko sa Ginoo. That's why kining gitawag og perfected spirit in Hebrews 12:23. Mao ni ang nakita, no? Sama sa nakita ni San Juan dito na sa langit, no? Sa Revelation chapter 6, okay, verses 9 to 10. So may giingon dire, when he opened the fifth seal, I saw under the altar mo sa langit, the souls of those who had been slaughtered for the word of God and for the testimony they had given. So kalag ni nakita dito sa altar. So dili tinuod nga ang kalag na tulog lag apil sa lawas, nga ang kamatayon is ang pagkawagtang ra sa imong consciousness. No, it is the separation of the body and soul. Mo na nga kari sa Revelation chapter 6, pinadayag sa 9 ngadto sa 10. Mga kalag nakita og nakigistorya sila sa Ginoo, Sovereign Lord, holy and true. How long will it be before you judge
and avenge our blood on the inhabitants of the earth. Wa pa gid hukom. Wala pa'y hukom. Wa pa'y hustisya ang ilang dugo. Nangita pa sila justice. Sa to pa, nalangit na sila, niabot na, nakikita na sila sa Ginoo. Mo nag-iingon ni San Pablo nga, and to be with Christ, Philippians chapter 1 verse 23. Dito na sila, nakigistorya na sa Ginoo. Asa man ang Ginoo, langit yun na. Ginoo gud. Mayroon, ay basig di na langit. Asa man di Ginoo nimo ika-istorya sa mga kalag. Kalag nakigistorya. Unya, nagpaabot pa sila sa hukom sa tuas kalibutan. Sa to pa buhi pa. Daghan pang buhi sa nagpatay nila. Nganong nalangit naman sila. So magbantay mo sa mga tinuuhan, maigsuog na mga laing tinuuhan niya. Pangutan asa ang kalag sa tao humas kamatayon. Kung moingon sila nga wala pa, kay wala pa'y hukom, narong sila diha. Ngano naabot man ni sila dito langit. So klaro kaayo, doon na giday hukom. Kanada yung Hebrews 9:27. Right after that, judgment. Unya, si Kristo mismo, gihukman niya katong kawatan nga nagbasol. Gihukman dayon. Okay. John Paul Autentico Garcia. Okay. Good evening o condolence Paul. No. So, naihukom. Ihukman sila nga malangit na. Pero nangayo po sila hustisya. So nganong nalangit man sila nga pa may katapusang hukom. Ang last judgment gi picture out na sa Matthew 25 mga igsoon. Mo na last judgment. Nga magbanhaw na ang tanan. So banhaw na gani. So ang kinatibok ana nga tao. Dili pareha ning Matthew sa Revelation 6 9 to 10 nga kalag lang. Sa Hebrews 12:23 kalag ra spirit, no. Kay pareha nato ang spirit ug kalag maura na, no. So kalag nakigistorya sa Ginoo. Muna moingon day ka nga wa pay langit, wa pay hukom. So palpag yung ato maigsuon sa ilang mga pagtulunan, mga igsuon nga wala pa kuno na langit. Matod ba sa mga malituhon awa pati nga rin na langit nila. So pero kita dunay na langit. San Pablo gustong mamatay o makigubas Ginoo. So klaro kayo, no. Sa pamay ilang supako ni ini. So unsa day mahitabo sa tao human sa kamatayon or magsugod ta sa kamatayon, so mahitabo des kamatayon. It's not just kanarang mura gi-off ang imong kinabuhi. No. There is a separation between body and soul. And Christ himself said, Father, into your hands I commend my spirit. No? Sa imong makamot itugyan ko. Then Christ died. No? Klaro kayo. Basig na yung mga lahi diha. So salamat kayo maigsuon. Leoncio Item, thank you for sending 20 stars. Luciano Torrente watching from Hilogos Leyte. So and many others, no, nagtanasad nato. Joseph Jimenez, maayong gabi idre, watching from Alcantara, Cebu. Okay, wow, Alcantara, Cebu. Layo sad ni. RC Ezer. Okay. Sister Brisela, niingon ng ubandre, kung sila mamatay, diretso na sa langit, kay luwas na sila. Daan. Mao di sila mo tuog purgatorio o kalaga. Kung mo yung sila, diretso na sila sa langit, murag ilang giilugan na Ginoo ani. Ang Ginoo may mahukom oy.
dili kita nga mo ditso na ko sa langit. May pa moingon na sila nga posible gyud ko ma purgatorio og giling ka ma-impyerno. Pero may ditso na sa langit murag ilupigan na nilang Ginoo, murag sila na ginihukom na. Si Melanie Historia Ponce, Ma'am Melanie, good evening. Aquarian News sa Ohendas, okay. Klaro kayo kisay gitugyanan sa Ginoo, okay. So unsa man Protasio, Sister Riza Austria watching from Bukidnon. Oy, kumusta? No sa mo uli? So sa itong mga aktibong katikista, no? Si Brudoy, kumusta? Rodriguez Erg, abin nako ang pari na ay authority sa pag-ampo sa Santa Lana niya. Wa mabuhi ipaampo negit gano. Iklaro-klaro kuno ng imong pag-chat bro. So akong pari na ay authority. Unsa may imong pasabot? Mga may kasuko ni sila ni Father Darwin, no? Sa mabuhi wiyan po ka ng sa kang pasabot niya. Good evening, no? Mayantoyor Garcia, Gerson Gomez Odo, karang Baptist Dream mo yung sila nga na-save na sila. Ilapod ng desisyon. Pero kita di kita mo maglaom rata ang ato paglaom kay ang gitudlo nato sa Ginoo pinagi ni San Pablo, doon nakita'y bertud sa paglaom, dili bertud sa paghukom, no? Ayaw paghukom, Matthew 7:1, kay aron di kahukman. So kanang moingon nga malangit na ko mamatay ko, hukom na. So ang paghukom iya na sa Ginoo. Ang kita mo nang ningkamot sa ta, kay lingo man San Pablo sa Pilipos 2:12 paningkamuti ang paghingpit sa inyong kaluwasan. Paningkamutan unya na baday hukmanay nato diri nga hingpit na ning akong kaluwasan. So magbantay ta sa uban kay tinuod nagbinuutan man sila, pero lisod ng presumption, no? Malangit na gyud ko. Pero usahay inga na ilang luwas na sila, langit na, pero sa ilang pamatasan baya ang ban masuk-anon baya pod. No, mo na nga magduda sa tag inga na baday ang kinaiyang malangit diretso. So kita mo inta nga awa magyud ta mga hambog. Ang normal ng Katoliko walay usa gyud nga moingon ako maayong tao. Posible mo yung naitaw Katoliko moingon ako nagbago jud ko sa akong bisyo, nakabiya ko sa akong bisyo. Pero dili siguro pud moingon nga mana nga ako luwas na ko sa Ginoo ug mamatay ko malangit na ko dayon. So dili na ingana nga paghukom kay pero di man pud sila nga nung malangit man sila nga wala pa man sila hukom. No, ang usual nila nga humas kamatay no pa may hukom. So wala pa gyud malangit nila. Wala malangit og mutuo nila Ginoo nga awa pa man kamutuo og langit di sa lang pud kanako ipalangit. Bitaw mga igsoon mo ni nga ang punto na to gyud unsa may mahitabo dihas kamatayon ug human sa kamatayon. Doon na sa mga gituuhan nga inig humag kamatay magsuri-suri pang kalag. So sayop na. So dili na. Si Kristo nagsuri-suri 40 ka adlaw 40 ka gabi, di man to kalag. Resurrected body kadto. No. Tingali Ginoo gyud magbuot nga mubalik ka sa kalibutan nga kalag ka or unsa basin mahimo na kay sama day ni sa pag kausap sa panagway sa Matthew 17 ngano nagpakita man si Elias o si Moises. Ana si Moises
Deuteronomio 34:5 dugar siyang namatay gilubong dito sa Moab. Nganong nagpakita man siya dito sa kanang hinay gyud ang usay mo hinay gyud ang atong signal, no? Okay, mga unsa tag stick. Roberto Charlie Marabulas Garnica. Ako kaabang sa trabaho pa, sure na daw sila nga malangit sila base sa ilang pagtuo. Sagdi lang. Ano nga mahukmanon yun sila. Drug moves, no? Mga gabi. Sa pa niya Roberto Morales Tinyo, kung di may padapat siya. Edison Di Mihilio, kung di may padaghan ako nakita nga mga sulpot nga nanagkot ganina sa sementeryo. Epektibo ang inyong wali sa social media, padre ba? Mao ba? Unta, no? Maka, huna-huna sila. Basig mauwaw na po sila mo, maulaw sila mo approach. Pero, kumanto sila sementeryo, ilang ugwa sila magtuo, pero gifalo yung ilang pagbati nga. Mingawon ta ba? Sa atong mga suong nga mata. Kay, mabasa ra gyud, hindi po na mao. Kay, doon na may panahon nga wa pa mabasa, kaya wa pa masulat nila. No? So, nautong tamang suon nga nasabdan ninyo. Pasensya lang nga. Narabay ni supak na ito nga nung nagkaon-kaon ta. Pariharagunis na ngapi. Di mo ko mga pi gabi eh. So, maghimo lang tagkaon-kaon gamay. Tanaw po mo samtang magkaon po mo samtang magtanatan ako pwede sad. So, atong naklaro diri nga kanang gitawag og immediate destiny right after death. Posible ba nga inigumas kamatayon ang kalag sa tao malangit? Yes. Posible kayo. Kaya lagi ang kalag sa tao di man magpuyo dito sa yuta. Muatubang man sa Ginoo. Mga pwede sang malangit. Pwede sang maimpyerno. Pwede sad. Kung sa iyang kamatayon angay gyud sa impyerno. Pero mo nang maingon ta nga naglaom ta nga lisod man gyud pug langit diretsoon kay sa pinadayag 21-27 ipadayag diha nga biis sa gamayng buling manglimpyo gyud ka. So wala gyud bisag gamayng abog sa sala didto. Di ka maingon nga akong sala kay kuan man gamay ra man gyud. Maingon muagi gyud kas linisanan. Galinisanan gani. Makahinom duman na sa kon ba? Itong COVID, no? Manto nga ang mga tao dito, mga doktor, full gyud ang ilang PPA, no? Kay bisag usa ka virus dili gyud pasudlon. Kay ug mosulod sa imong lawas bisag usa ka virus makadaot na. So, dili tingali perfectness ang analogy, pero ingana ka stricto ang langit. Bisag usa ka virus sa sala dili pwede magasulod. Mo nang i-disinfect sa ka didto sa purgatorio. No. Mala. So, ug naamoy mga pangutana, pwede ra inyong send po na to, no. Salamat kaayo sa mga nag-comment. Gahapon pa sa di ako'y mga kailang nga naas lang tinuuhan apan nag-abot mis Catholic Cemetery may bisita sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Nga mihalina. So makaingon ta nga wala sila klaro diha, no? Dili kayo sila ligon.
But we hope nga makasabot gyud sila aning dapita. Kining purgatorio og bisan paglaing kang tinuuhan og maminaw gyud ka. Justice of God, love of God magud ni. Pakita ang gugmas Ginoo. Kay nilisod po kayo gamay ra imong sala. Iapil ka sa impyerno. Unang pangutana, ug do na kay Diyo tayong sala sa imong kamatayon, malangit ba daig ka? So kung wala kining final purification, unsaon man pagtangtang sa imong sala? No. Kung tinuod nga walay purgatorio, wala kining itawag na to final purification, namatay ka, imong sala venial ra gyud, gamay ra sala nga dili gyud pud hustisya maimpyerno ka, pero hinumdumi nga di man jud ka malangit ug naapo kaingon ana. Karon kung way purgatorio, natulog lang imong kalag og lawas sa imong kamatayon dito sa sementeryo, inigbalik sa Ginoo, unya banhaw na, asa man padung ang imong binanhaw nga pagkatao? Asa man ka padulong? Nga naamang ka, una wa man mo'y linisanan right after death. Wala na may tsansa nga linisan pa. Maunay wala nila masabti. Kaysa 1 Corinto 3:15, giklaros Ginoo nga dunay kaluwasan nga moagig kalayo. Na ang kalayo is the symbol of purification. No? Nga masunog man tuod pero maluwas. Sa ito pa masunog ang kahugawan, ma-purify siya. Masunog ang sala pero maluwas. Muna nga ang ato maigsoong mga dili Katoliko ug maminaw gyud sila maayo sa mga doktrina, magbasa sila sabto nila maayo kining atong Catechism of the Catholic Church. Makuha gyud nila. Muna nga we hope nga karon sa social media panikamuti sad mga igsoon ma-share pod ni. Labi na sa mga igsoon ninyong dili Katoliko, basta open lang sila kanabang pwede ta magpaminaway. So ato manggod gipaminaw sila. Mao bitaw nga nakahatag diskusyon o komentary like this apan listening sa ilang mga pamaagi sa pagtudlo, na nakita nato nga mao man ila pero ato sang hantad ang atong pagtulunan. So ang importante ani is open, pero nasinog sirado gyud sila kay pasirad-an na ilang paguna-una sa ilang mga magtutudlo mo na nga di nakita sa kamatuoran. Una kung kita pa ingnon nga wa ta mangikuas kamatuoran, klaro naman no? Ang purgatorio nga pagtulunan sa simbahan pinaka sayon sabton o pinakaklaro ang gitudlo yun nas Ginoo. Og ang problema lang nila kay mangita sila sa word. Now, ang word nga Trinity gituhuan na sa uban. Nagsupak sa purgatorio pero ni uyos Trinity. Sama pa ng lit sa SDA. O purgatorio mangayo sila litra. O niya ang Trinity usa man na pag litra diha nga pagtulunan man simbahang Katoliko nganong na Trinity. Ni uyon sila. So mo na mga igsoon nga hinatunta nga madugangan, mapalawom na to ang atong pagtuo sa atong simbahang Katoliko. So salamat kaayo sa mga nag-comment diri. Siguro ang uban wala na nako mabasa kay murag lisod pud basahon kining ingon ani. So thank you sa inyong mga pagampo gikinahanglan. Iampo kaming mga pari kay so namatay usa sa among mga pari nga dako gyud makuha kung usa ka pari. So lisod ang paghimog pari mo na nga. Let us pray for more vocation. November is a month of vocation. There is Bohol no na may vocation campaign during November. So murag i-dedicate ni para nato sa pagbangayo sa Ginoo ug dugang mga ngani para sa bukasyon, sa pagkapari, pagkarelihiyoso. So salamat kayo mga igsoon atong tapuson kini sa pagampo. Among lang itong amahan, salamat sa grasyas kinabuhi imong gihatag kanamo.
Salamat nining adlaw. Ginoo, salamat sa among mga nabuhat nga imo kami gitag-aagrasya bisan pa sa among mga kahuyangan. Hinadon ta Ginoo nga makapalawon po gid mi sa among pagtuo pagsabot kanimo. Abliha makasing-kasing ilabi na sa among maisuon nga na sanapan sa sayop nga mga punto sa ilang kinabuhi. Ginoo, bag-uha kanunay ang among paglantaw. Tagay kami kanunay kadasig sa among paghigugma sa kanimo diha sa among isigataw. Pasaylo kami Ginoo sa among mga sala nga nabuhat. Pasaylo asob ang mga kalag tuwa sa purgatorio. Hinaton tagay mo silang tagaan na sa himaya. Ginoo, pangayon usab namo ang imong panalangin samtang mga tulog kami. Proteksyon ni ang imong simbahan, among Santo Papa, Obispuhan, mga kaparian ug tanang naglihok niini. Ang among tagsa-tagsa kapamilya, kung asa man sila, Ginoo, uban ni sila sa imong grasya sa proteksyon. Ipadalangin mong mga anghel ang magbantay kanamo. Panalangin ni kami Ginoo sa among pagkakatulog, ang mga kauban diri sa kumbento, sa parokya, o ilabi na katong mga igsoon mong nagsubo, mga kabanay ni Father Alex Oxtero o ang tibuok katawhan unta luyo nining maong hitabo amo pagyapong malauman ang imong gisaad namo kinabuhi o kabanhawan nga wala nay katapusan. Kita na naman namong gipangayo kanimo pinagi sa mga anak ni Jesus Kristo ban sa Espiritu Santo sa panabang sa Mahal na Birhen Maria sa tanang mga anghel o mga santos. Amen. Ug ang Dios manalangin kaninyong tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.